Verde sa cave. Char. Grabe overlooking. Nawa sila pa'y nagbalay diri. So pwede mo maligo diha. Swimming pool naman na diha ay. So overlooking kayo siya. Kay naaman gyud siya tumoy sa bungtod o kuani siya kanang Vista Verde subdivision. Sa Saksa Consolation, Cebu. Okay, mao ni ang iyahang kuan, grabe ka overlooking. So dihang dapita amo dire may moagi. So daghan kay karsad. Overlooking kaayo. Hala, abot kami. Mao si dihang syudad. Oh, grabe ka overlooking. So naa dire amo dapita. Grabe nang sagbot. Ambot kaharon ang amo anggi. Awan na. Okay, hala. Oh, nani ni tubo gamay. Kami guys. Aray. Mani amo ang nanadyo ni tubo. Hala, abot na me. Ay ni tubo na. Hala. Oh, lan ay kapayas. Mani amo ang gilimpyuhan atong niaging kuan. Hala, grabe na nubo na. Oh. Nami kamunggay. Kamunggay. Nanay kamunggay daan. Ang grabe. Inita. Mo ni among gihawanan. So ni tubo na gyud siya. See? Oh, grabe kahawan. Kita kay din hay. Kita kaayo ang syudad. Grabe ka overlooking. No. Ari ka diri sa Pika side. Na diha ang Taps, Balamban, sa kana diha basta klaro kay ang berhin nga dako ay na nagbarog. Kana nawa. So round, grabe. So na may balay dito ay. Amaw. Asulan trabaho ako. Tara akong kauban. Ako kinatagbaw diri ba. So, ibot pa more. Ibot pa more kay ug dili pangipton unya. Karon wala mi dala nga guna. Resulta ang kamot mura na pud ni nagkuan. Hawa naman gud siya nya. Ug amo ang dili na mo pangipton kay uskabuhan naman ning ni ari nya. Kanang amo na lang kung gihapitan og kuan kay nagbayad lagi meron nya. Ug dili nimo ibtan kay puti nang pag-asa nya puti inita. Grabe, may kamunggay. Way gloves, wala tanan, way bala. Sus, di tama, himong sundalo ani. Di nimo ipton. Managas. Grabe, matagbo na sa tagbugno ani. Di na to pangipton nya. Sa uskabuan. Kausara mi ari. Oh. Kanang karabaw oh. Sana. Daghan kaayo diri nya. Dili na to ipon no. Na. Nagbalik na mo ani sunod buwan, perti na ning tag-asa. Naay mga andiri. Yun. Init. Ang nakakuyaw kay nag-eyeglass nang ibot. Labi na giuwan-uwan. Dali ra kay mo tubo. Daghan kay siya kanang mga bilaksuri. What?
Bilat suri. Ha? Oh. Pwede ta mag-ayo ninyo. Sunod, magdaan na mi og kuan. Uy, init bay. O kamang-kamang ka diri bay. Action na sa kuan. Tulo ang singot ni Manang. Ah, panawa na. Tadang. Grabing inita bay. Kanang atbang ko is naapay tag-iya ana pero huwananan ka istanan. Katong last ingon ana jud to kadaghan ay. Ingon ani kadaghan. So among gisumo kay portigyong luuya so karon arang-arang na lang. Oo na. Nanami kamunggay. Grabe ka hangin nila. Naman kamunggay. Gasayaw-sayaw. Painit. Alas 10:30. Oh. Hangin kaayo. Presko kay istanan. Oh, layo Richard ka ito. Ang lasyon adit tay. Adeha. Oh, lasyon yapon ni merkado ba? Nadira ra. Diha. Oh. Diri siguro. Ambot naglibog ko. Ay to ara ay kita kay tanan. Kabantay ka anang tag-as kang building quiz kana. Oh. Mandawi siguro na. Mandawi ni. Na Mandawi. Saga bridge sa Lasyon to ara. Oh, new bridge man siguro na siya. Naglibog ko. Asa mang old bridge ron. Guys, oh. Si Piolo. Piolo nga. Piolo. Okay. Nami sa tumoys bungtod. Hawa na. Wa pa ni namo hawa ni atong niaging buwan, mura na ni kuan. Oh. Pareha gyud ni dinha ay. Paghawa na mo. Grabe ka kuan. Ala, hagit. Nagpabadlong. Models unas.